Yes, maayong adlaw. Ang atong subject nga pag-aiskutan karon mao ang astunas sa alampat o pagdibuho. Unsa gani ang alampat? Ang alampat o arte mo ang mga butang nga atong makita sa atong palibot. Atong makita ang nagkalain-laing mga linya o mga porma sa mga butang sa palibot. Itang tanan adunay hiyas sa pagkamaalampaton. Pagdibuho o pagdrawing mao ang pagsulat sa alampat nga imong nakita sa palibot. Ikaw, usa may imong nakita sa palibot? Idibuho o idrawing ka na sa papel. Unya, isulat ang inyong pangalan o pizza. So sama aning akong gidibuho karon. Akong nakita ang eskwelahan, flagpole, mga kahoy, mga bata o maestra sa palibot. Sige, buhata ang pagdibuho. Atong ng taon. Very good. Maghisgot sa kita sa nagkalaing matang sa linya. Lantawa ang nagkalain-laing matang sa linya. Nahimo ang linya pinaagi sa pagsumpay sa mga tulbok. Example, kini mao ang mga tulbok. Kung ato kining sumpayon silang tanan, mahimo kining usa ka linya. O diba? Usa na siya ka linya? Unsa man ang tawag sa mga nagkalaing klase sa linya? Ania ang nagkalaing klase sa linya. Kini mao ang tul-in nga linya. Sa English, gitawag kini og straight line. Kini mao ang kurba nga linya. Sa English, gitawag kini og curved line. Kini mao ang balikong nga linya. Sa English, gitawag kini og crooked line. Kung magtatbo ang isa ka tumoy sa linya, gitawag kini og porma. Example, atong ubuton ang isa ka tumoy sa linya. Tanawa, nahimo na silang mga porma. Unsay tawag aning mga pormaha? Kini ang gitawag og kwadrado. Kwadrado. Sa English, gitawag kini og square. Gitawag kini og lingin. Lingin. Sa English, gitawag kini og circle. Gitawag kini og rektangulo. Rectangulo. Sa English, gitawag kini og rectangle. Gitawag kini og triangulo. Triangulo. Sa English, gitawag kini og triangle. Gitawag kini og initlog. Initlog. Sa English, gitawag kini og oval. Gitawag kini og binituon. Binituon. Sa English, gitawag kini og star. Gitawag kini og kasing-kasingon. Kasing-kasingon. Sa English, gitawag kini og heart. Nantawag kini mga hulagwan. Unsang mga linya o porma ang imong nakita? Diba, ang matag hulagway adunay mga linya og nahimong porma?
ato nga makita ang hulagway sa naong sa tao. Ang pagtanaw sa hulagway susama sa paglantaw sa naong sa tao. Makita nimo ang nagkalain bahin sa naong. Karon, atong idibuho o idrawing ang mga bahin sa naong. Unahon nato ang duha ka mata. Unya, atong isunod ang ilong. Dayon, atong isunod ang duha ka dalunggan. Ug ang katapusan mao ang baba. Nakumpleto na nato dibuho ang nagkalain bahin sa naong. Karon, inyong idibuho ang inyong kagalingon sa papel. Idrawing inyong hitsura sa papel. Unya, butangin sa inyong pangalan o pizza. Sige, sugdara na to. Atong tanaw ang inyong mga dibuho. Very good! Atong hinumduman nga ang hulagway magkapakita usab sa tibuok ninyong lawas. Karon, mag-drawing na po mo og hulagway sa tibuok ninyong lawas unsa may inyong gisulob. Atong tan-awon inyong drawing. Very good! Ang inyong pagdibuho sa inyong kaugalingon, maurasab nga paagi kung magdibuho kamo sa ubang mga tao sa palibot. Mahimong inyong pagkaot, impison, bukon, o tason. Karon, magdibuho kamo sa inyong kaugalingon. Ang usa sa inyong higala, ang usa sa inyong sunba o sa inyong parinti. Sige, ato nang sugdan. Be, atong nagtaon. Very good. Sunod niyo buhaton mo ang pagdibuho umataw nga nagapundok sa paghimo sa usa ka butang. Susama anang naa sa retrato. Inyong nakita na nagapundok ang mga tao kay nagpanday sa usa ka balay. Ug ang inyong baton mao ang pagdrawing nga naay gibuhat ang mga tao. Sige, atong sugdan. Okay, atong ang taon. Very good. Ang mga linya o mga porma pwede sa magamit sa pagdibuho sa mga hayop nga naa sa atong palibot. Sama niini. Makadibuho sa kita o matanong gamit ang mga linya o mga porma sama niini. Adunay kurba, adunay balikog, adunay tol-i. Ani ay retrato sa usa ka balay ug simbahan. Lantawa ug maayo. Unsay mga linya o porma nga inyong makita? Ato makita nga adunay tol-i ka linya. Adunay kurba nga linya ug adunay sa balikog nga linya. Ang ilang ato pormang triangulo. Ang bongbong nagporma og rektanggulo. Nagbayo kita sa nagkalain disenyo sa balay. Ang uban dagko, ang uban usab gagmay. Ang uban usab gibuhat sa kahoy o kawayan. Ang uban gibuhat sa bato o simento. Ang ubang balay gipatindog sa yuta.
Ang uban usab ipatindog sa tubig sa masakaran o stealth house sa English. Ang stealth house mao ang gipahabog nga balay aron dili siya maabot sa dagat, sa tubig ug sa mga kusog nga baha. Adunay nakadayang matang sa gambalay o building, mga tindahan, simbahan, eskwelahan ug uban pa. Adunay nagkalaing mga forma ug mga linya nga atong makita sa imong paglibot-libot sa atong kasilinganan. Unsa may imo nakita? Kung unsa may imo nakitaan, dibuho ka na sa papel. Sige, atong sundan. Okay, atong lantawon. Very good. Sa mga balay ug gambalay, bisan sa lampat, adunay positibo nga lugar ug aduna say negatibo nga lugar. Ang positibong lugar mao ang bahin nga adunay sulod niini. Sama ani retrato, ang itom nga bahin mao ang lugar. Ang puti nga kasing-kasing ana ani ini. Mao kini ang positibong lugar. Kini nga hulagway nagpakita nga adunay balay sa puti nga kwadrado. Mao kini ang positibong lugar. Ang kwadrado mao ang positibong lugar. Ang negatibong lugar mao ang luna nga walay sulod ini. Kini ang negatibong lugar. Walay sulod kini. Ang mga lugar sa tunga sa mga balay o mga gambalay, gitawag usab kana o mga negatibong lugar. Ang talan-awon sa bukid o sa probinsya, parehas usab sa dakbayan, apan ang nakalahi lamang kay adunay nalakip nga natural na talan-awon sa bukid sa mga kahoy, mga tubig, mga sapa, ug lahi usab diri sa dakbayan nga mga gambalay kasagaran nga atong makita. Adunay mga dibuho diin nag-abot ang langit ug ang kadagatan. Sama ani dibuho diin adunay nipis nga tultid nga linya ang giabotan sa langit ug sa dagat. Mao kana ang gitawag og linya sa kapunaw-punawan. Sa English, gitawag kana og horizon. Karon, sa katapusang higayon, magdibuho ka mo og usa ka talan-awon diin makita ang linya sa kapunaw-punawan o ang horizon. Sige, ato lang sugdan. Karon, atong lantawon inyong dibuho. Wow! Very good! Ug dinhi natapos ang ato ang leksyon o daghang salamat kaninyong tanan.